Maayong gabi kanatong tanan. Welcome to another midweek prayer service dinhi sa UCP Cagayan de Oro City o ania karon ang members of the ministerial team sa UCP CDO. Alang sa tong pagsugod atong awiton ang naa sa hymn number 112 sa atong Hymnal of Faith Journey, Fairest Lord Jesus. Magampot ta? Labing gamhanan og mahigugmao na mga Dios, dako kaya ang pagpasalamat nga kanunay ikaw nagauban kanamo. Kanunay ikaw nagasustento kanamo og nagasuporta kanamo sa tanan namong mga lakang sa mga kinabuhi. Salamat o Dios sa kanunay nimong paggasa kanamo sa proteksyon, paggasa kanamo sa mga maayo kaayo nga mga kasinatian. Taliwala nga ania pa kami o Dios naga-recover nining COVID-19 situation. Salamat o Dios sa tanan nga mga panalangin nga imong gibubo alang kanamong tanan. Busa among ihalad kini nga oras nining Miyerkules alang sa pag-ila sa imong gugma, sa imong gahom ug sa imong kaluoy alang kanamong tanan. Be with us, dear God, nining among pagsimba kanimo. Amen. Alang sa atong pamalandong karon nga kagabhion, atong abrihon ang atong mga Biblia diha sa bagong kasulatan sa sinulat ni Marcos, Kapitulo 4, versikulo 35 ngadto sa 41. Ang mga pulong nag-ingon, ug nianang pagkagabii, giignan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan, ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang usa ka kusog nga unos ug tungod sa dakong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Jesus nga nagunlan dito dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinunaan nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?
Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giignan, hunong. Ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagsalig? Apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Ang Dios nagapanalangin kanato diha sa atong pagbasa sa kasulatan. Maayong gabi sa tanan. Dako kayo atong pagpasalamat sa Ginoo nga sa kanunay siya nagapadayag sa iyang mga pulong hilabi na diha sa tagsa ka panimalay. Nakabalog yun ang Ginoo sa daghang mga balod nga atong nagian sa tagsa nato ka panimalay. Mga unos sa kinabuhi, dili lang ang pandemic, kundili naagitay tagsa ka mga unos diha sa panimalay. Kini nga maong mensahe ni Ginoong Hesus alang kanatong tanan, kanunay kini gipahinumduman kita niya. Tungod kay sa panahon nga adunay mga unos nga moabot sa atong panimalay, murag dili na gani kita makaako sa pagampo tungod sa atong kabalaka, nang makalimot na ta nga naara si Ginoong Hesus kauban nato. Sama sa mga disipulo, samtang nagtan-aw sila sa unos ug sa kamulo na gyud nga unos nga panghitabo, anaara si Ginoong Hesukristo. Apan tungod sa ilang kabalaka, grabe ang ilang paguna-una, siguro nakaingon sila na unsa man ni si Jesus nga murag walang paki sa palibot. Murag kita usab-usahay makaingon kita nga unsa man ni si Ginoong Hesus, murag wala man siya nakakita sa akong mga pag-antos. Saya mag-enta nga murag wala pud siya nagdungog sa atong mga pag-ampo. Kaysa tinuuray labi na o sa atong mga experiensya. Nga grabe na atong inampo, labi na sa atong mga igsuon nga nagmasakiton. Unya gusto ta nga makadungog pud ta nga kamusta naman ang atong giampo? Maayo na ba siya? Kay ba gidungog na ba sa Ginoo? Usahay makaingon ta nga kanang murag di nato bation nga gipaminaw ta sa Ginoo. Apan sa diha nga nabati ni Ginoong Hesus ang mga pagbati sa disipulo nga murag grabe na gid ang ilang pag-ingon pagpukaw sa iya nga hapit na kita malunod, tulog-tulog ra man jud ka diha. Gibadlong sa Ginoo ang unos, gibadlong niya ang mga gikahadlukan sa mga disipulo, ug dili lamang kay kato ang gibadlong niya ang unos nga muhunong, apan gibadlong usab niya ang mga pagbati sa disipulo, mga kabalaka, nga nag-ingon siya, stop, hunong. Dili lang kay ang nature ang iyang gibadlong, kung dili kita usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kabalog yun ko sa tagsa-tagsa ninyo karon ka panimalay, na atay daghang kaayo nga mga kabalaka gibugaton sa kinabuhi. Nag-ingon ang Ginoo nga stop. Naara ko. Wala naara akong presensya uban kaninyo. Actually kung anaa kita sa kaguol, nag-uol ang Ginoo uban kanato. Wala nag-ingon nga kita na lang gyud isa ang naglawig kay natulog-tulog lang si Jesus Christ. Nakabalo siya sa atong situation. Ato lang gitan-aw nga murag di wala pa man gidungog sa Ginoo kay naamang gud tay kaugalingon nga gidesire sa atong pag-ampo, pagtawag sa iya. Pero ang Ginoo maoy nakahibalo sa tanang panghitabo, bisan sa wala pa sila motabok sa tubig, nahibalaan na sa Ginoo nga mahitabo kana siya nga sitwasyon. Tungod kay gamahanan man siya. Og ang ato iyang gisukod kung asa taman ang atong pagtuo, kung grabe na balang ang kabalaka nato nga wala nato siya makita nga naara siya, wala nagkalma siya. Nganong kita dili man ta makakalma while si Jesus Christ kalma lang kaayo siya nga nakig-uban kanato. Pero nakita gid sa Ginoo until now nga ang atong mga kabalaka nang dili kita makakalma bisag naa siya nga nagtan-aw sa atong mga pagbati. Mao na ang akong nakuha nga pagtulunan sa maong unos nga gibadlong ni Ginoong Hesukristo
gihunong ang nature. Pero kita siguro, bisag nihunong na, apan atong kabalaka, dili pagyapon muhunong katong disipulo, tungod kay na butangan na gud sa tubig ang ilang sakyanan, nga ilan nang gikabo-kabo ang tubig. Busa, bisan to, gihunong na ang tubig, pero ang ilang kabalaka nga malunod na sila, tungod ka nasudlan ang sakayan sa maong tubig. So kita, ingana gid ang atong natural usab nga pagtuo, usa ka butang gibadlong pod kita sa Ginoo, nga kung mahimo itutok nato ang atong mga mata diha kaniya ug undangon nato ang atong kataranta ug kabalaka kay dili man pud na siya makatabang sa atong mga sa ato bitaw nga mga panginahanglan ang atong kabalaka. So itugyan nato ang tanan diha sa atong Ginoo. Sa tawhanon na ito nga pagbati, no, kanang kung naatay kaigsuunan, naatay membros pamilya, igsuon, or kapikas sa itong kinabuhi. Ilabi na kung kita mismo ang nakasinati sa dakong kanang storm sa itong kinabuhi, muratag ma-offend, di ba, kung makita nato sila nga nagtulog-tulog lang. Kita nga, grabe na kita kataranta, then makita nato atong kanang higala or membro sa pamilya nga natulog lang, maragitag masuko, no? Daw makapangutana usab kita nga, wala ba ka mabalaka? Kay ako, grabe na ginaong kabalaka. Ana, no? So, kani nga mensahe nga itong gibasa karon, grabe kay siya ka mahulog siya nga murag paradoxical sa nahitabo karon. Kay kung sa atong human tendency lang yun, mabalaka yun ta sa epekto karon sa COVID-19. Adon na kita'y mga kaigsuunan nga imbes kaslo na unta sila niini nga panahon, apan tungod sa COVID-19 wala na padayon ang ilahang pagkasal. Adon na kita'y mga kaigsuunan nga madawat na unta sa mga different establishments or government institutions, pero tungod kay nag-COVID-19 na halt ang ilahang pag-apply, no? Wala sila madawat. Ano na kita'y mga kaigsunan, even sa mga private schools, nga naglisod na karon tungod kay gamay na lang ang enrollees. Ano na po tayo mga estudyante karon nga nabalaka na tungod nining COVID-19 situation sa ilang pag-eskwela. So, sa tinuod lang, mga kaigsunan, ang kalibutan, puno na kaayo karon sa kabalaka. Ang nakanindot lang mao nga atong sabton kanunay kitang tanan nga naaana nga mga kabalaka nga wala kita naginusara. Busa importante kayo nga kitang tanan susama sa mga gibuhat sa mga tinun-an magtinabangay. Kay at the end of the day, through it all, Jesus will be there to help us, to give us hope, to give us peace, aron nga mahunong ang tanan nga mga kagubot, kabalaka, tanan nga mga forms of storms sa atong mga kinabuhi. Dili man dali mawala ang pagbati nga nabalaka kita. We have all the right to feel the pain, no? We have all the right to somehow at some point of time atog mudwell kita ana nga pain. Pero atong naon nga tanan painful nga experience, tanan nga mga hagit nga atong masinati sa atong mga kinabuhi, tanan nga mga unos nga atong sinati sa itong mga kinabuhi. These are just chapters in our lives nga soon it will end and a new chapter will come. A better chapter. Kay wala man ta nag-inusara. Natulog si Jesus sa panahon nga gipukaw siya, kay nabalaka na kay mga tinun-an, pangutanan pag siya, Jesus, wala baka mabalaka? Kay kami, hadlok na kami, malumos na tang tanan. Mamatay na ta, Jesus.
Pero si Jesus was really calm. Matud pa sa gingon ni Pastor Ading, kay Jesus really knows what to do. Ang ato lang nga padayon atong pagsalig. Bahalag maghilak pa ta, masakitan pa ta, basta dili mawala ang atong pagsalig sa atong Ginoo. Gusto na ko balikan ang senaryo diha sa sulod sa sakayan. No? Na ay gwapo kaayo nga invitation ni Jesus nga nag-ingon, muadto ta sa pikas nga dapit sa dagat. Sa pagsakay sa mga disipulo uban ni Jesus, dadala-dala ang ilahang pagsalig nga makatabok sila ngadto sa pikas dapit sa dagat. Ug sa dihang ni naana sila sa ilahang panaw, nakatagbo sila og dako kaayo nga unos ni anang kagabion. Og dinhi dayon napadayag ang lain-lain nga mga responses sa mga disipulo sa mga tao diha sa usa ka kasinatian sa unos sa kinabuhi. Dili nato pod ikalimod nga dili pod kita makaingon nga sayop ang gipangbuhat sa mga disipulo nga nabalaka sila, nataranta sila, no? Wala sila kasabot og unsay ilang buhaton. Siguro na ay nabisi nangita og kabo para kaluson ang mga tubig nga nagsulod sa sakayan. Na ay nangurog dito sa kilid, unsa ba ni? Mayabo na ba mi ani or dili? No? Lain-lain ang mga response sa mga tao nga naa sa sulod sa sakayan. Pero in general, diha sa kasinatian sa mga disipulo, puro sila nagpadayag sa ilang kahadlok, sa ilang kabalaka. Ug naa kini tungod kay dili sila andam nga moatubang diha sa kahimtangan. Meanwhile, si Jesus usa ka kalmado nga tawo nga natulog lamang dito sa daplin sa sakayan. Sa iyahang pagkabantay nga nagkagubot na sila sa sakyanan, siya nakigstorya sa mga tinunan nga ngano man nga mahadlok man. So mautong iyang gipahunong ang usa ka dako kaayo nga tubig ug hangin. Naay duha ka pamalandong nga ako nakita niini nga kasinatian. Unang-una, natural sa usa ka tawo nga mobati og kabalaka. Normal sa usa ka tawo nga magpadayag sa iyahang kalisang diha sa mga hagit sa kinabuhi. Ang nakanindot lang kay naay usapod ka tawo nga wala nagpadala sa kabalaka ni ana nga moment. Kay tungod kay naay usa ka tawo nga kalmado, nakahibalo siya unsay kinahanglan niya buhaton, no? Kay kani manggong naatay mga naata sa mga challenges sa kinabuhi. Dili kaayo sakto ang ato ang panghuna-huna sa paglantaw sa kahimtangan. Dili gyud ato makita ang tibuok nga picture. Ang ato gyung tendency is mo respond kung unsa day kinahanglan nato nga buhaton. Pero si Jesus nga wala siya nagpadala sa iyahang mga kabalaka sa tubig ug sa hangin, siya diha sa sakayan, siya ra ang tawo nga makagiya sa mga katawhan nga nabalaka kung unsay angay nila nga buhaton. Tungod kay si Jesus, nasayod siya ug dako iyahang pagsalig nga ang tanan nga moabot nga unos sa kinabuhi lumalabay lamang, no? Assured siya nga muhupas ra ni. Mo na nga nindot kaayo nga mensahe nga gipadayag ni Jesus nga ang iyahang presence diha sa sulod sa sakayan maoy nag-remind adtong mga katawhan nga nagmahadlukon
nga ania ako nga magauban kaninyo ug magatultol kaninyo sa angay ninyo nga pagabuhaton. No? Fortunate kaayo nga naay sila'y kauban nga magpahinumdum kanila kung unsa ilang buhaton. Mauna nga sa Kristohanon nga kinabuhi. Malipay gid kita nga nagkinabuhi kita nga nag-ila diha sa Ginoo. Tinuod man nga sa unahan bisag moingon ta nga nagsalig ko sa Ginoo, nagsimba ko sa Ginoo, pero kung naa na nagali mga challenges sa atong kinabuhi, usahay dili nato malikayan nga malisang pud ta diha sa kahimtangan. Pero gipahinumduman kita ni Jesus nga siya uban kanato diha sa ato ang panaw. Siya nakigkauban kanato diha sa sakayan diin kita gihuros-huros sa hangin ug sa dagko nga balod. It is a wonderful assurance nga kung kanunay kita nga mosangpit diha sa Ginoo. No? Mo pay nakanindot kaayo kay si Jesus posible nga nagpabilin siya nga tulog diha sa ilahang journey. Ang ikaduha nga punto, gusto na ako ipaabot ka natong tanan nga importante gayud kaayo nga dili gyud ta malimot sa pagsangpit ni Jesus. No? Kay kung wala ang disipulo na mukaw ni Jesus, wala ni sangpit kanila, magpadayon sila nga maningkamot og luwas sa ilahang kaugalingon. Ug basin baya og mabuntagan sila og hinakot sa tubig. Ug basin baya pud og mag-away-away sila na hinuon, no? Nga naninguha og kinsay maayo maghuna-huna sa ilaha aron maluwas sila. Pero kung di ay makahibalo kita, bisan pa og ngit-ngit na kaayo sa atong salabutan ang ato ang mga kasinatian, bugat na kayo sa atong kasing-kasing, dili na matugkad sa atong mga salabutan ang mga panghitabo, kung dili lang gid kita malimot sa pagsangpit sa ato ang Ginoo. Kanunay siya nga maghatag og giya kanato aron maangkon nato ang kaluwasan nga atong gikinahanglan. No? So it is a wonderful experience of the disciples in their journey with Jesus. No, nga sila mismo, no, kada bitang kauban galing nila si Jesus sa ilahang mga bubuhat sa matag adlaw, pero nabalaka pa sila. No? Pareha gihapon ka nato nga mga Kristohanon. Moingon kita, Kristohanon ko. Uban ka nako si Jesus. Pero di ay naagud gihapoy mga punto sa atong kinabuhi nga malimot ta nga naa day si Jesus nakigkauban ka nato. So kita karon sama ta sa mga disipulo nga naa sa sulod sa sakayan nga giuros-uros sa dako kaayo nga hangin ug balod. Kaning atong kasinatian sa atong kahimtangan nga gi-challenge kaayo kita niining usa ka kamatayon nga gipakig-ambit niining corona. Dako kaayo kini nga balod nga niabot sa atong mga kinabuhi. No? Pero ang naghatag og kalig-on kanato ug nagtultol kanato sa mga angay nga pagabuhaton tungod kay anaa ang Ginoo nga nagiya kanato sa kanunay. So salamat kaayo sa kasinatian nga atong gipakig-ambit karon kay naghatag kanato para kanako nakahatag ni og dugang nga strength, no? Kay bisan kita nga mga pastor dili man ta mga super man o superwoman nga kung unsay kagubot sa katilingban okay rata kay matud pa sa uban ang pastor duol sa Ginoo. No, mo ang common understanding sa mga katawhan nga kung ang mga pastor may ni mga pastor kay suod na sila sa Ginoo, duol sila sa Ginoo. Mura ba wala tay katungod nga mahadlok, wala tay katungod nga malisang or wala tay luna nga mataranta. Pero actually gisinati pud nato ni nga mga struggles sama sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan.
Pero lami ilang kaayo pamalandungon nga dili gid kita malimot sa pagsangpit sa Ginoo nga moay ga-strengthen sa ato. Okay, honestly, there were moments during the time nga niabot si COVID nga gusto na punta mo pahulay, di ba? Na ay mga panahon nga dili sa unta ta mo gawas sa ato ang mga kwarto. Dili taganahan mo bakod sa atong mga higdaanan. Kay gusto nato sabton una ang atong mga struggles pod. Pero nimpadayon ta kay ang atong gisaligan nga ang Ginoo mo'y nagdasig ka nato sa pagpamuhat. So mao ni mga igsuon nga ang atong kusog magikan diha sa atong balaan nga Dios. Sa panahon nga kita na adunay kahadlok, sa panahon nga giataki kita sa atong mga kahuyangon. Ang atong assurance nga gipadayag ni Jesus diha sa sulod sa sakayan. Nga wala kitay angay kahadlukan kay siya gayod adunay gahom sa pagpahunong sa ato ang mga kahadlok ug sa atong mga kabalaka. Kay kung magpabilin kita nga i-embrace nato kaayo ang atong mga kahadlok, ang atong mga kabalaka, basin unya ug mounay makalunod kanato nga dili na kita makalingkawas. Mao bitaw nang daghan kaayo ga struggle og mga depressions, no? Ang depression makapatay tungod kay subo na kaayo nga diha sa ilang kasinitian nga dili na nila matugkad ang ilahang mga dili na nila matugkad ang mga tubag sa ilang mga pangutana sa kabugaton nga nasinati sa kinabuhi. Walay bisan isa nga nakapahinumdum kanila nga mopakig-ambit ngadto sa Ginoo kung unsa gid ang ilahang tinuod nga nasinati. Walay nag-remind kanila nga sangpiton ang Ginoo. Pero alang kanato mao kini ang dako nga pahinumdom nga ang Ginoo gayod maoy atong mao gayod ang nagpakigambit sa kaluwasan sa lain-lain nga kahimtangan diha sa iyang katawhan. Amen. Napakoy idugang kanang nindot mga kaisa ang verse 41 nag-ingon nga kanang nakaingon sila nangutana sila tagsa-tagsa sa ilang kaugalingon nga kinsa ba day kining tawhana nga nakapahunong man siya sa mga panghitabo. Nagpasabot lang nga diya sa atong life journey kauban ni Jesus Christ. Dili pa siguro mao ang mga pag-ila nato sa atong Ginoo. Sa atong pagkakita, di pa man gid ta matured diya sa atong pagtuo. Dili pa ingon nga matured na ta nga nakailag gid ta kung kinsa sa Ginoo sa atong kinabuhi. Diyan ang panahona diya sa mga panghitabo. Sa atong mga panghitabo usab, ato yung hinahinayon og ila-ila ang atong Ginoong Hesus. Kung kinsa gid siya sa atong kinabuhi ug unsay iyang mabuhat alang kanato sa panahon nga sa gubang kita sa mga problema, mga kasakitan nga atong nahiaguman sa tanang panahon sa atong pagkinabuhi. Sa tanan natong mga kaigsunan, we may have different storms sa atong mga kinabuhi. Always remember to recognize your storms. And always remember that Jesus always calms every storm. So, sakit man siya karon. But then if you offer it to our Lord, naragid siya iyahang own mysterious ways nga maka-recover ramo, maka-recover kitang tanan. Alang sa pagtapos sa ato ang midweek prayer, atong ablihan ang atong hymnal of faith journey sa hymn number 52. Usa kini siya ka song nga gi-compose sa usa ka Indonesian professor sa Silliman University Divinity School. O nindot ni siya nga kanta mahitungod sa ato ang kinabuhi nga kanunay naga balance sa dagko kay nga mga balod.
apan diha nga naagyod kanunay ang presensya sa atong Ginoo nga nagauban kanatong tanan. Magampo kita. Labing balaan o labing gamhan ng Dios. Dako kayo ang among pagpasalamat kanimo ni ining mga mensahe na usab nga imong gipadayag, gipadala sa tagsa-tagsa ka panimalay sa imong mga pinalanggang katawhan. Ikaw nasayod sa tanan namong kabalaka, sa tanan namong mga pagbati, sa daghang mga unos nga gaabot sa among kinabuhi. Bisan dili lamang ang virus, ang COVID-19, apan daghan pa nga mga naa sa hospitals nga nagmasakiton, nga adunay dagkong kinahanglan, nga bisan kami o Dios na balaka alang kanila. Nagampo kami alang kanila. Nangayo kami sa kapasaylo sa among mga kahuyangon. Nakita nimo o Dios ang among mga kaluyahon, nga dali kami mabalaka, dali kami mataranta, tungod kay gusto namo nga kung magampo kami, diretso nimo tubagon sa among kaugalingong kagustuhan. Pasayloa kami o Dios, kay gitudloan mo kami Ginoong Hesus, nga magampo kami, pirmi gyud namo ignon nga thy will be done. Hinaot o Dios nga sa mga mensahe nga among nadungog ng ining kagabion, mo kalma usab ang tagsa-tagsang mapagbati ni adtong mga katawhan nga naga atubang sa daghang mga balod sa kinabuhi. Hilabi na ang among igsuon usab nga nagbangutan tungod sa ilang mga mahal sa kinabuhi, nga anaa na usab diya sa imong sabakan. Hinaot usab nga ikaw magapakalma usab sa ilang mga pagbati, nga hinaot mabati gyud namo o Dios nga naa ikaw magpakalma sa mga pagbati, ng mga kabalaka, mga kagulanan nga amo nga gibati. Nagampo kami bisan pa sa mga naa sa panimalay nga dunay mga gibati nga mga sakit-sakit sa kalawasan. Hinaot Ginoo nga ikaw Ginoo usab magpakalma sa ilang mga pagbati nga kabalaka. Pag naghangyo kami sa gamahan ng kamot ni Ginoong Hesukristo, nga mao'y magahikap diya sa ilang tagsa-tagsa gikan sa ilang ulo paingon sa ilang lapalapa, katong mga katawhan nga nagsuffer sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga sakit nga ikaw lamang o Dios ang nakakita ug nakasayod niini.
sama sa pagpakalma nimo sa mga balod. Hinaot usab nga ipakalma nimo ang mga sakit nga nagadisturbo sa imong mga kaanakan nga naa sa ilang panimalay. Hinaot Ginoo nga ipakalma mo usab ang tanang mga buhat sa dautan nga nakaingon sa among mga kabalaka, mga kataranta. Tabangi kami Ginoo tungod kay maluyahon kami. Pasaylua kami nga usahay ang among kabalaka, makalimot kami nga ikaw di ay nga Dios, gamahanan nga among nailhan, maakaayo sa tanang mga masakiton, bisan pa sa mga nagtuo kami nga dili na mamaayo apan ikaw nag-ayo niini, bisan pa ni adtong patay na, ikaw gani adunay gahom sa pagbangon niini. Busa gitugyan namo ang tanan diha kanimo o Dios, aron nga ang among mga pagbati usab mukalma, tungod kay ikaw nga among Dios mao'y magapamuhat alang sa pagbadlong sa tanan namo nga mga kabalaka, hilabi na niining mga panahon sa pandemic o Dios, nga ang tanan nimong katawhan na balaka. Itugyan namo kanunay diha kanimo ang among mga pagsalig, ang among pagtuo nga ang imong balaan o gamahan ng dugo kanunay magatabon kanamong tanan aron maiway kami sa tanan Ginoo nga mga kasakitan nga buhat sa imong kaaway. Itugyan namo ang tanan diha kanimo, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi sa tanan. Our prayers also for Reverend Mary Ann Cadili, who is now fighting and recovering sa hospital. Let us pray for her also. And see you sa next na to nga midweek prayer service.